Kini ang At Home with GMA Regional TV. Mga kapuso, kuyaw ni atong makauban karong buntaga sanglit bag-uhay lang siya migraduar sa kursong BS Aerospace Engineering sa nasud, Japan. Active sab siya nga miyembro sa Philippine Air Force. Ang iyang kaagi ug kung giunsa niya pagkabot ang maong kadaugan. Kana ang atong siren gikan mismo kang Second Lieutenant Roshyl Zoe Cagatcagat. Ma'am Zoe, good morning and welcome din sa At Home with GMA Regional TV nga makita sa Tibok, Mindanao. Kamusta ka karong higayuna? Mayong buntag sa tanan, no? Mayong buntag sa akong mga parinti, sa akong mga kapamilyahan diha sa Oroquieta City, o sa Tibuok, Mindanao. Mayong buntag kaninyong tanan. Alright, Ma'am Zoe, unang-una no, makisayod mi sa imong sinugdanan, una pa man ka naabot sa imong kadaugan. Asa ba nagikan ang usa ka Roshyl Zoe Cagatcagat? Okay, so self-introduction. I'm Roshyl Zoe from Oroquieta City. My parents are from, ako ang mother's side is Gikan ang yun po diari sa Oroquieta. And my father's side is from Zamboanga del Sur, sa may Suminot. I passed the entrance exam of Philippine Military Academy when I was 15. But then, I was not able to enter the PMA at that time because I was underage po. And so, while waiting for my medical examination schedule po, I studied BS Accountancy, and I was only there for one semester kay I entered PMA na dayon at that time. I only spent 1 year in PMA kay after that one po na ano po kasi ako, I was selected to be the foreign cadet. I was chosen to pursue my cadetship in Japan po. Wow, grabe tuod yun. Ubay-ubay ang mga opportunities nga miabli alang kanimo, Ma'am Zoe. Pero ma'am, sukad ni atong bata pa ba ka? Unsa na ba ang imong pangandoy sukad pa kaniadto? Actually po, when I was little, I don't know if aware ba akong parents ani, but since perminti na lang na ako makita na malagi na action movies, and I find it cool. I found it cool na they are living in that kind of lifestyle. And so ako, medyo nainganyo po. Since my father also is a policeman, syempre, ano po niya sa akong father, nagka-istorya po niya about sa iya ang work. And so, naanagid sa ako ang heart na gusto dyan ko mag-police at that time. Speaking of opportunities, another opportunity nag-abli na sab kanimo, Ma'am Zoe, nga makatungha ngadto sa nasud, Japan para sa kursong BS Aerospace Engineering. So unsa ba ang nagtulak kanimo, Ma'am, no, nga muskwila gyud ug kuhaon kini nga oportunidad? Pag sulod man gud ako og PMA kay mo dito na ko nakita nga kanang it is way much better than what I expected na mag-gain ako from PNP. Kanang they are molding civilians they are turning them into kanang future leaders of the armed forces of the Philippines. And so, instead na, imbis na ako ang mindset is gusto lagi ko na atong PMA, PNP sa una na gusto ko yung anya buhato na medyo na-change ang ako ang perception, na-change ang akong mindset, na wala na jud ko nag-regret nga naabot ko ani na place. Sa imong pagtungha, Zoe, sa nasud, Japan, unsa-unsa ba ang mga kalisdanan nga imong naatubang? Labi pa nga anaa ka sa usa ka langyaw nga nasod ug lahi ang ilang kultura sa atong naandan. Yes, ang ato ang number one problem diha, no? Number one problem na akong na-encounter is of course the language barrier kay Japan na sila ay kaugalingong world, na sila ay kaugalingong language, and they don't speak English. Like, makaspeak man sila English, pero syempre sa pag-eskwela, they are all using Japanese. That's one thing I did really find challenging. Pero dala sa pag-ampo, sa pagpagingkamot, dala sa moral support sa family, syempre na friend. Karon nga nakahuman ka na sa imong pagtungha ngadto sa nasud, Japan ug balik Pilipinas ka na. Unsa-unsa ba ang mga nabalo nimo nga mga lessons gikan didto nga ma-apply diri sa atong nasod? Ang main
one thing na ako ang ma-apply di ari is the leadership style. Kay syempre, as a cadet, we are molded to be the future leaders man gyud of our AFP. And so, dili lang sa training, kundi pati sa unsaon pagdala nimo sa mga tao, unsaon nimo pakipaghalubilo, unsaon nimo pag-deal sa imo situation. We wish you all the success gayod, Ma'am Zoe, alang sa imuhang mga future endeavors. O karon, basin aduna kay tips o mensahe ngadto sa atong mga kapuso viewers diri sa Mindanao, labi na sa mga kababainhan nga nangandoy sab nga mahimong successful sama nimo. I don't take all the credits because it's all God who is working in my life, and he made all things possible. He sent me people that will help me. He sent me the right people. Ang sa mga ako lang maingon sa mga nangandoy po di ara sa kung sa man ako naabot karon or kung sa man na inyong pangandoy di ara, mag-pray lang yun, mag-pray and ask God for guidance, ask God for His favor, ask God na i-confirm kung unsa man jud ang desire nila sa ila ang kasing-kasing. This journey is teaching me how to humble myself and how to grow my faith in God. Daghang salamat, Ma'am Zoe, sa imong pagpaambit sa imong storya dinhi sa At Home with GMA Regional TV, Amping Kanunay. Kini ang At Home with GMA Regional TV.